Ana may padong argaw. Argaw na sa Kinabuhi pili Drive safely kuno. mao jud. Oh, tinuod na. Dili kay To ay mga isda ang daghan oh. unsam to? Mga kuan no tagsa ka. Kinuha kanang pinaabo na Idilibiray. kanindot ko kay das dagatan. Dagat man ano. Oh, tuan na ba eh. Asa man ka din he? Tanaw tag pila ni Nangka na, way sagi. Hello, may sagi. Arang nangka unsa man? Pilang nangka? 50. Unsay 50? Kanang Uska usa buok. ka buok. Takani Oh. 600 ni hinog. Ay, Ginoo. Ha? Ha? 50. Hinog. Nay 50 pesos hinog. Ah, to 50. Ha? 50. As, palit lang ta kiniwa. Ay, oh, niwa lamang unsa ba? Kibo ko sa rin sa ra. Aman. Kana di na hinog dia. Wala mo hinog ka tibuok? Kadto lagi mga tibuok. 150. Hinog na. 150 kaayo. Ha? Wala kayo na Panindag ko may undanon yun. Mura magdaay daot na. Kumot na. Pila na? Ibaba ginakuan ha kanang kuan ayo. Kani siya hinog ni tapi. Ibaba kayo? Ibaba di tayo pa. Ibaba kayo? Pipi. Kani siya hinog ni. Nganong dili naman na masira giduot na? Nganong wala naman ni masira no naman. Unsa naman na di? Ibaba ko no, ibaba. Ayaw nag ani. Sige ibaba. Di na. 400 ni siya. Hinog. 400 ha? Oh, hinog. Ayaw ko ani bigay isa ra nagbalik ga isa ra Oh, nagbalik sige. na og dito na lang. Nganong inana man na. Naon siya man to. Ga na og kuno dito ga 400. Bitan awa kuno do. Nak pa. Ha? Nak. Nindot ang 400. Ang katong 600 ko kay butili ko pa. Bulot tara. Tapos man yung mga nagkaan. Asa to 400? Kani siya ma. Dili pagkapihan ng Sa kuan. murang dili pa day makaon. May ni kay hinog yun sa punuan ba. Okay lang man gugma ba. Ma'am pahangyo ako rin dako Dili be. pa yun siya ma'am. Pili ang yun ni mo. 4. Di madala. 5. Last 50. Alsa ako no day dako ginahak. Dako kaayo. Dako gid no kay. Bilaw pa man re. Kana siya dako ang soya. Dako daw kuno. Ay sa hadong kay bugat. Pila na? Na tara ay piting dako abay. 5. 500. 400 dala na. 5 may na. 400 lang. Unta na ma. 400 na lang. Kahinog na oh. 200. 500 ra gilasan na ma. Hinog na. Makaon na ato na ato patay Hinog katay na sa po na sa balay. punuan. Patay katay. Dito lang sa 450. 5 gilas. Last gina na akong hangyo. Kasigod na. Kinumpra man ko na siya gon. Gagmay ra kay amang patong. Ihatag na na bi kay ako nang ibutan sa likod. 500 ra gilasan na ma. Ah, dito na lang ta sa unahan basig. 450 lagi gyud. Larga na lang kana. 450. Oh, sige. Larga dong bililo. Ihatag dito bi. 450 larga. Magyata-yata sa balay. Oh sige dito lang taron kay sayo pa man. Ngara kong gagiin mo uli. Ayaw Abli na man lang. na. Ayaw na lang mig ihatod. Magkragin Dili ay bulong. Ya pagulong-gulong nga. Wala. Ngayon na po sila. Kanang dako kaayo 500 po to. Pila ni ma? Paano siya 500? Purya buyag no dagko naglusok. Hindi ako si Quinta nga. Thank you. Salamat po. Ato na nato luglugas kwarto sa balay. Oh, At Ihaw sa taron. balay. Bahala na makamurit sa balay. Malit iniwa. aw di na kay daghan na to. Mabuti rin na may buyag. Salamat. Salamat Oh, saging sa unahan. Oh, alam. asli. Ay, walang pang mangong di man manao. Nganong magtangtang-tanggang Syalan po si Ton. Okay, guot man. Ah, di manggod. Tatuntian. Di oy, mabira-bira mula kagyut atong balay po ah. Unsay kiat din. Kiat siglit layat. Nalit-layat. Tuway usa na lang kabukang tatay. Oh, kaluoy. Hala, Hatag na cute ra ba kaayo? Oh, mura. Basta lagi makakuha nagsikilan tong duha oy hatag lakaw mo ko tinuod. Wala pa daghan diri. Pwede biro. Gagmay man ni gagmay. Katong tinu Kadto may. maayo to dai. Oh, Di man
Katugid kay butiri kayo ba? Lami gyud to siya hukuan kay lagang-lagang ng mata. Oo, siyempre. Nagumot na ta. Hinog naman na. Puro manangka, walay saging. Walay saging. Inawalay saging. Saging. Wala mo saging. Saging kardaba, wa mo eh. Saging Saging kardaba. pangita. Wala. Sige. Ay, tagay. Pirot man ang ila diri. Oh, mga niwang man eh. Maniwang man. Ito ako'y butirik ay. Tirik na Da, katambo. Ay, diri pag ito. Ito araw, marag baboy na gid ni. Wala, nangka na siya. Parang kadako. Wala kadako. Pila man ang dako nga nangka. So, ay ma'am, Kanang dako nga nangka, pila na? 50. Ay, Di- kanito, buo, kanito. Oh, pila? Ano siya, ma'am? 850. Kanang gamay nga lingin. Ano siya? Oh. 320. Ha? 320. Hinog, mapugod na, ma'am. Pila ilas ni mo anang gamaya? 300 lang. Ay, gano'n. Hindi na lamang ngayon. Pila man di ay? 150? Ayan po din taon, ma'am. Hinog, bangkod ni taon. Ay, nalingin pag yun, oh. Pwede na to ni hiwaong dire. Ayaw na lamang. Sige manang, salamat kayo. 150. Barato na to, barat. Naalam ang gusto mo ng barat. Barat talaga. Ano man, tatasan, nagsugasan. Puro sige. Ay, ito ay saging ay hilaw man to. Sa kabuli gid oh. Saging, pila man yung saging. Ay, pisot man. Pisot man do. Pisot kaayo uy. Pisot ka, pisot ka. Pangkuan man eh, pang singan ini, pang luyang. Pisot oy. Hindot na, uy, pisot na. Pisot kaayo. Hadi ko dahil maayo. Mm. Ayoy, walay unod na. Wala dito nakapalit ng saging. Ay, tura. Saging to daw. Ay, di ba Ay, tanong, surahan? magpurbida ko. Ako ay, kayo na kong saging. Wala, last na to siya. Sirad inaari, ako nalay sarado. Oh. Dili. Ah. nga nung di man ni malas upuan. Close. Ano man to? Uwa po na close? Dili malas na down. Nakuha na down na, napuwersa na siya. Akbayan ni mo, Angel. Wala, oy. Ano sabi ka? Oh, siya lang si John. Ay, Ako lang gitari. oh. Ayun. Angel ay. Si Angel ay, masukodo yun. Sakyan. ko mindutugan ni kay tambok. Tambok ka na ako. Ato nalulugo na to sa balay. Ihawon ta na ron dito. Pasensya sa balay, kapating bubuta Ay, dito. goy, samot. Samot na tong ako. Ato mo sa Way problema na ko na. Suro niya to permi ha? Wala na ba iko? Wala na kung saan na out of space. Pip pip. Nunguan pa rin siya. Nag-arrange pa sila mga dahon. Magilimp yung balay ro na. Bahala mo na mahong anuos. Ay, sus, okay ra na ay nagproblemaha diha. Anad na taan ang mga bahong anuos, bahong anso, bahong agup-up. Anad na taan na ay. Mahukok-kok. Ano man ang di ta makalugar pang limpyo. Kudi ay sa mo bahala na diha. Nagani ang balay ro na arang-arang limpiada man to kung nakuha. Mao ba? Oo, pugihan siya. Ingko usa lang kabuhan ako ha, pero manawag lang gyud ko nimo, mang-rescue lang ko nimo kung kinahanglan ta ka. Pugihan kay siya oy, mga rins. Mao ba? Maayo. Limpyo kay ang balay permi. Maayo. Akong gipawaksan ang sahog. Akong tong pa waksan lang pasuan ba para Sa may tindahan nino. managa ng mga ok-ok lagi. Hindi malampaso ma ako. Ako lampaso maganahan ko ma. Oh, sige Sa para kadi sa lagi. lugaso dili dito tabla. Ang sahog ato kuan usingan aning to. di kaning tiles bitaw nga usingan ani nga ipapilit. Kani bang nipis lang ba unsay nga mura po siya floor mat. Floor mat lagi. Dili siya floor mat kining unsa ni. Naingan naingan siya nga ipapilit ba? Binil. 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 Oh, binil. Nga pwede siya musina og maay plurwakan. Pero giplormatan ng tunako katong pagkuan ninyo. Turong ninyo. Pag transfer, pag move ninyo diha, Akong giplormatan, gipintalan to namo dahil giplormat, namalit kog plormat daan, gipilit namo. Giragbi gito na kong plormat dayon
Aya pa ko naghakot sa mga gamit. Mauto. Sus ka nang nangka nindro, tapos yun nang nangka sa mga cancer-cancer ay. Oo. Tanang bunga man gihatag man na sa gasa sa Kuan gyud kay ka na yung jackfruit gyud ang kuan gyud mo ginagi. Bakit na to sa inyo? Ti tag susuko sa ako ilang nangka oh. Kalsibo. Nangka to? Ano Ikan yung siguro niyo? buros bukid. Ikan sa bukid no sinako. Kuan gani kag sa kuan gani ka sa bukid. Pwede ra ka nagikan sa bukid halos na wala pa sila na halos 50% ang ilang Ito tubo. kita sa inyo. Oh. Ang inyong balay ba maagi ba sa mo ah? Ay, noong siya ng balay mo baklay ng balay kay maagi sa inyo. Noong siya. Diretso sa amo Ang inyong balay ba moagi sa amo ah. Dili na Ina mo maagi nato. dito ang balay namo sa inyo ha kalayo na to. Wala ka daw ni balay. Di. Ano mo yung magkagmuagi? Kita Kita may maagi sa balay, di kay ang balay moagi sa tuwa. Ihabag na. Ihabag ng bungol. Babae ra ba? Ang inahan ang drive tulo ka pasayro mga ay upat tapos tubangan. Sus Ginoo ko. Ang gilo ko tigil Sa ilo ah. Ilimar sila tanan. Da maglumpong may lagi. mga hermit. Ni ato mo dito sa Wala ba Mandapay. niya lugsungon Ano ari. iting bulak na di siya aning Oo, akasya. wala ka. Kagwa pa buyag sa bulak. Di palugsong na may mga boys. Harang naghana na tong video aning paglamit tos bukid o kadlaw. La bulangan. Dinhi may the reason nga mo baklay may gikan dito lungsod, wa may sakyanan. Mananaw mo diri. Ano na sila. Kalayo ato inyong baklayon, Ginoo ko. Kalayo ani. Hila ko eh. May ko'y tatay, bili na lang ko dres puno ka kahita. Kung human na ka, hapita lang ko balik. Ha? Mga anak bito. Manguan day siya diri, mamulang. Mamulang. Dito, mamura po naman ito eh. Grabe kayo. Sunod ang bulangan. Di rin ba lalim ang uma? Yan isuga ra dito. Dagko kayo makita sa kung ano isus. Ito ay daghan tao-tao sa basakan. Pangadlok sa mga langgam. Ala, Okay. mga tao-tao. Kanang salanggi. O sana? Alayho. Alayho nun. Anihonon. Aniho nun. Na. Pagkanihit sa mga ngani karon. O naaman ay kanta. Pero sumbingay ra na siya. Way kuan. Kuan ko no. Pakantahon ka itong imong followers. Mo lagi na basta magkanta na ko daghan na din mga request. Pag mga request nga wa pag na ko makanta. Panorama de Argao. Ang ilang mga request po mga karaang kanta. Mga kanta. Naaman, kitong usasad nga, mingon, hello palangga. Muna yung busis gyud ay. Oo, si Kuan to. Nanay gani. bata, na sila sa Oo. Amerika, na yan ang Maghawid na siya bata. Oh, sweet Halo. kay na yung tingog. Hello kayo palangga. Hello, mga Di ana si palangga. Chikuan. Barok taga Dalagiti to siya. Ay, Kay dili kay Iloilo man to. Aw. Luga. lambing gid ang tingog. Malinggit kit nga lambing gid ah. Lambing Kay gid amo siya. gito siya nga magsalita gid. Hello palangga. Good morning mga palangga. Bisa na suko na. Ay, Ay, lambing sige pagit lang, palangga lang gyapon biskin kinasuntok na. Puno ka. Ala. Di ko ano ni Nital. Don't be afraid. To follow your dreams. Speak. Uy, di kay kamukha diri bay Lucy. Og suon ni mo ni. Uy, Mura. Mama og imong digway. Mura. No? Ni isa siya sa ato. Akong kaluha to. Dagan ako kaluha. Wala to ay kamunggay nga din daghana. Ah, na dito ako nimo kaluha na dito Manila so. Ako lagi. Hapon pitangham. Ato ya tag Manila. Na dito mga orangutang. Oh, mga orangutang. Na dito ato mga Mga kaluha. karaang pareha unggoy. ako. Kabaw ko, pinsang kambal ni nanay sa Manila Zoo. Hmm. Aurelia. Ang katawan juga tong sa tong Ala tuay kining ilipante ang siningan ani? Daghang to. Lipanti ang sana? Daghang ko kaparehag na akong bitaw. Uy, kanang peribot din lang yun ko. Ma'am, di ba maestra man kas Mandawi? Tuay siya ginto retire na ko naman kayo sa kabuli.
Tambal ba yato? Ako to yung ngalan anak. Kahumot. Siya nang kahumot. Ampiyon? Ampiyon lagi to. Ito ampiyon. Murag bungog ang palaman. Lubat na dahil. Wala Wala to. na battery. Ano kay battery? O din pag-charge dali. Ako lang giupo man na ka lang imo puno na ka na. Oo, kuha ba? Bahala di puno. Oh. Dali ah. Alam mo ibang kulor na ilang mga mumbil diri. Bitaw no. Mga karaan ba yan aga? Basta ang mga gumamila ba, lami kay mga kulor. Guwapa kay kulor oy. Dito murag yapon ka ng propareha. Kung ano ba yan na kanang munay mga katong original gid bugil dili mga dali man kung mamatay ng kuhan kanang mga pinabuhi na nila. Kaya lang imarkot dali mamatay. Kunya mukuha kag singi din na imong itanom kay mamatay. Ako din pambot yung argaw kargahan ng siyapo. Udah nagkatang mga tanon Siyapo gat nga ana asa kagikam Isda lang ko na ibutang sa balde sila dito lintik naman na kasyasina. Kuya Pik. Woodruff Beach Resort. Awak mo sa highway dong oy. Sige, Kaya baga. bantay. Era. ang dagat ug yuta pareha na nagkadako. No. Mas Dako dako ang ang Mas dagat. dako ang tubig. Dako ang dagat. Mas dako ang tubig Tanawa kaysa sa land. mapa sa kuan Pilipinas sus matabunan tag Isa tubig. tong bataan nga taga bataan Mm. nga gikuan sa